Gang. Saan naman saan? Nang buwan ba na ako'y mga amigo-amiga nga gusto daw sila mamista gang. Diba sa mga barkada? Lain na ba ng mga barkada kay kanang masirok kay sa katanan? Kabalo niya ka itong handa, ang kamera kayo. Nagkabit ako bisita niya. Kamera mga gusto sila gaon. May kaon. Lain na ba ng mga barkada kay mangbuyot pa mang mira pa yun. Kabalo niya ka kamera na akong handa. Nagkabit ako bisita niya. Kamera mga gusto sila gaon. Imaparehas siya sa imong mga kauban sa ibon. Dago kay kaon. Ya, dago kay kaon tapos gusto pag kayo magdalag beach. Tarong niya eh. Nagang ba kay kamera mga gusto sila gang. Pila magkabok? Luka ba lu? Pila ka buok? Ikaw pa ko bisita. Dapat yung bisita niyang gabi eh. Sa gamay naman to. Tarong niya eh. Nagang ba? Artista ba daw? No. Pila lagi ka buok? Di ko kabalo kay lagi hap nga naman sa kay. Basta ha. Di naman kasi ng mga sirok. Ipanin din pero di mga sirok. Na. Ikaw gila kumahinaykan. Kung saan na tayo ibon kay mga sirok ni mga. Ikaw kumahinaykan. Di na ko gusto na mga sirok-sirok. Ay naman ka mga markada ni mo kayo. Mga sirok ay sa tanan. Mga bulaos. Mga bulaos kayo. Yung mga bulag. Hindi. Sige. Isa may kang kapag-kampaw. Yung kapag-kapag na ni mo. Yung mga patos atong masudan. Patos atong masudan dia. Di na bitaw na bisita dira kay pakaon nimo ako di ko ni may pakaunan nakana masituro na lang gali. Sige. Kuan. Mura kay buot. Sige. Ganang pangkapa-kapa na masudan dia. Pag-serving spoon eh. May babad na mga bisita. Kung ipagpas yung mga bisita nimo. Ipagpas yung mga bisita nimo. Kanang mo. Abot ako mabarkada sa ibon. Espesyal kay mga barkada sa ibon niya. Kusog ito sa Mang Beach, gwapo kay si Ina, gwapang kay si Ina, pero kusog kay Mang O Beach. niya, kasi naman akong bisita. Di ako maning gasto. Nakagasto ani bisag piso. Wala may kagasto ani bisag piso. Nagigatan ani sa ako. Ako maning gasto. O di, bahala di kanang kisa akong bisita. Basta kay taga-ibon akong bisita. Akong espesyal akong mga bisita taga-ibon. Di ay, kaya nasilas mo lang kawin. Hilas ikada. Ibasa kay pasol na ako ng barkada. Ibasod na kay para kuan mo. Abot ito akong mga bisita karon. Mabot ito akong mga bisita karon. Unawan ta imong mga barkada. Uy, kay may mga kuan eh. May mga mudus. Magkapakampa pa jud, magkuan para sa imo buot. Aman. Mga butanda di akong taubon. Mandalam ka ikaw gid ako mahinag ka na, mahinag ka tigil karon. Padali. Ikaw miga, dali na mo miga. Ang ikaw. Sagot na ako sa ulo. Sagot na man ko si Kordapyat. No. Dali ba? Dali mo. Ano mo ba? Ano mo ba? Ano na? Alin na mo, kay mga una kay gutom na kaya. Na kaya. Ay, kay ka ko mulugan ba? Ini. Haba, ano ka ni? Sama na sila. Sama na sila. Isa ta padala. Isa ta mga tahan to. Ako lang yung amigo kami Ano kagali. ba kayo nimo? Isa ka ba diwan? Imo ipakaon sa akong gasto? Usa ko ipakaon na sa mga taga-ibon. Ako mabisita. Gamara man ko to tagaon god. Usa gamay kaayo ang sus. Nakita kita ako gabi labi na tong isa dito ka babae. Nga gibang lugdi na niya ang lechon. Yan ay pamali. Kato isa pa kay senyora nga murag dunya nga kuan murag mga matay gutom. Kasi matatagas ako Ay sila. natugas ako ugang. Murag Gamara. mga matay- Gamara man ko to Murag mga tagaon matay god. gutom yung mabisita. Bantay ka na ba? Ay nagkasugang ba. Bantay ka na ba? Kaya kaya kadapya. Ha? Sa ina. Nakanggang nagreklamo ka nga nakuya ko. Ang namis kami dinit ako kan. Hey ikaw, at pakinggan na hakay. Pagkabi ang namis kami dito, dinimis ako nagasto ko kung ikabulukan ko sa. Oy, wa kay salan. Wa kay kasalan. Akong lubot, nagigit yung balang bulingon. Ay kayo, ay gato ka sa kumberte. Gato sa kumberte gahapon. Ang tagaibon na kung ikaw kami na. Oy, ay pakinggan na. Ay,
din eh. Pilas-pilas, mura na naman na kiyang gi. Paano kang inutang naman na kiyang gasto? Inutang, kabalo ko, inutang ka. Hilasa. Sorry na. Klas, kay na klas. Klas ka ni mo kan, klas si. Dilibi. Oh. Ha? Sorry lang gud miga kana. Ako naman gud ang gigna ning nga gamay ra mo gaon. Dako man pugay mo. Dako man pugay mong idala imo mang gilog. Balos na mo, balos ko. Sa'yo utang? Hoy, balos, inutang. Sa'yo utang, utang. Ay, inutang. Sa'yo gusto na mo. Kaya ko, diyan ka ng utang niya. Unang nilabang dyan mo. Kung gusto ka. Ay, Sa'yo nilabang dyan mo. magbayad. Hoy. Ikaw magbayad sa Ay, kanya. ha? Ganun ka sa kanya. Hoy, bayan ka sa bayad ka. Balos ako. Balos ako. We are Isaya. Ako si Bulkit. Ako si Bernabia. O kauban na mo mga Avon ladies. Amit sa panagtuloy sa personal. O karon lang ato sa chance na mag-shout out sa mga pinangga sa kinabuhi. Start with ma'am. Hi sa akong pamilya sa Cagayan de Oro ug sa Surigao, sa akong Defed family, church family, senior family. Wow. Yes. Oh, Andres. Hi, kumusta ko sa akong pamilya da sa Papulo, Malaybalay City. Yan anak ko dire, kuban na ni Bulkit. Oy. Come on. Ay, ako si Ben Kidan. Mo na ni karon sa nauna nga kinabuhi. Mukiit sa dalunggan. Mo to ang akong kinabuhi. Akong anak sa Europe, si Lily, si Maymay, si Jojo, si Bobby, akong apo. Oh, buhay na mahayay kay anak ko si Ginoo. Hi, ako si Mizel Kabantag from Avon. Shout out din ko sa akong family sa Tagum City, mga Kabantag, ug sa Ase family, ug Oman family. Ako si Extra Villaseca. Shout out ko sa akong pamilya sa Cagayan de Oro, sa Avon family, ug sa akong pamilya sa Lake and sa Manila. Yes, ikaw ah. Hi, ako din si Ma'am Marilyn Guardo sa Ibon. Shout out ko dyan sa Cindy sa mga Oren family. Taga Cebu. Ikaw ma'am, ikaw ma'am. Sa Bangal, Kapuliw kami. Ay, ikaw. Ay, ako si Kirsa Bangal sa mga friends, high school friends. Ako na ako kutis. Ah, buruan ang kwerto. Dinrocks na Dinrocks. Galepa. Family pa kami. Oh, hi, pareha sa akong asawa nga si Belinda. Kumusta ako sa pamilya niya sa Jose Papulo, Malaybalay City. And thank you so much. And don't forget to subscribe sa aming YouTube channel nga Daddy Chumi. And of course, sa mga Facebook fan pages, Saksak Sinagol, Katawa Bisagol, and Artistang Ihapon siya. Hot mama, hot mama, hot mama. Bisag ninyo na